Gidagsa sa libuan ka supporters ni kanhi Pangulong Rodrigo Duterte ang gipahigayong peace rally agig pagsaulog sa 80th birthday sa kanhi Pangulo sa managlahing lugar sa Mindanao lakip na sa abroad niadtong Biyernes. Ato ibalik si Efren Mamak. Daw di mahulugan og dagom ang kadaghan sa mga supporter ni kanhi Pangulong Rodrigo Duterte nga misalmot sa peace rally sa Freedom Park sa Roxas Avenue sa Davao City agig pagsaulog sa 80th birthday sa kanhi Pangulo Rodrigo Duterte niadtong Biyernes. Gani ang maong mga supporter dungan nga mikanta og happy birthday. Duna say nag-motorcade ang mga supporter sa Coastal Road sa Davao City. Nakighiusa sab ang libuan ka supporters ni FPRRD alang sa Musika Hiusa diyang nagkatapok sa Mati Park and Baywalk sa Mati City, Davao Oriental. Dungan sab nga gisambit sa mga supporter ni FPRRD ang iyang ngalan sa ilang panagtapok sa Island Garden City of Samal sa Davao del Norte. Dagsa sab ang mitambong sa prayer rally alang sa adlaw nga natawhan ni FPRRD sa Butuan City. Dungan sa mikanta og happy birthday ang mga supporter ni FPRRD atol sa gipahigayong prayer rally sa Pioneer Avenue sa General Santos City. Kani mga miyembro sa Gender and Development LGBTQ Office sa Barangay Apopong sa General Santos City giagi sa pagkanta ug pagsayaw samtang naggunit og cake ang pagsaulog sa 80th birthday ni FPRRD. Sa aerial video sa usa ka netizen, makita sab ang kadaghan sa supporters ni FPRRD sa peace rally sa Cotabato City. Dungan sa mikanta og happy birthday ang mga supporter ni FPRRD atol sa peace rally sa Kidapawan City sa Cotabato. Miabot sab sa 80 ka buok nga cake ang giandam sa mga supporter ni FPRRD atol sa gipahigayong peace rally sa Santo Niño, South Cotabato. Wala sab nakapugong ang pag-ulan aron saluogon ang birthday ni FPRRD sa Pagadian City, Zamboanga del Sur. Libuan sab ka mga individual ang nagkatapok sa Boulevard sa Tandag City, Surigao del Sur agig pagsuporta sa kanhi Pangulo Duterte atol sa ilang adlaw nga natawhan. Dagsa sab ang mga supporter ni FPRRD sa Cabadbaran City, Agusan del Norte nga hometown sab sa iyang inahan nga si Anhing Soledad Duterte. Ang maong panagtapok giorganisa matud pa sa longtime supporters ni FPRRD una pa kini nahimong presidente. Samtang sa New York City sa Amerika, dagsa sab ang supporters ni FPRRD sa peace rally sa Times Square og nagsaulog sa 80th birthday sa kanhi Pangulo Duterte. Gipakita sab sa mga supporter ni FPRRD sa Arizona, USA ang ilang paghigugma sa kanhi Pangulo atol sa iyang birthday. "To pay tribute to his unwavering leadership and service," mao sab ang mensahe sa mga supporter ni FPRRD kinsa nagkatapok sa Denmark aron isaulog ang iyang birthday. Duna say giandam nga mga pagkaon, musika ug padula ang mga supporter ni FPRRD alang sa mga mitambong sa Berlin, Germany. Samtang nagpaygayon og solidarity walk ang supporters ni FPRRD gikan sa International Criminal Court hangtod sa Scheveningen Prison aron isaulog ang 80th birthday sa kanhi Pangulo. Birthday wish sab sa mga supporter nga mapabalik na sa nasod ang kanhi Pangulo kinsa nasa International Criminal Court sa The Hague, Netherlands sa reklamong crime against humanity. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.